babae nga buutan, doon naging panahon nga siya manakin-as o makasa sa lalaki nga iyang gimahal. Amping lang nga dili ka masakpan, bahala nang muhukom ang kahitasan. Mao kini nga itapos kong kinabuhi nga di na ko mahimong may kalimtan. Okay. Karon nga nasabutan na ang buwan sa inyong kasal. Pag-amping na gyud mo sa inyong kaugalingon ha, Vilma, Romel. Nga dili mo mulingi pa og laing binuhat. Labi ka na, Romel. Kinira bang mga lalaki, no? Dali, kayo ning mutikig ang liog kung makakita og babae nga nindot. Ma, magmama na lang kung daan nimo, mamataling ha. Ma, kana kay mianiman ko aron sa pagpamay. Timos og tinuray gyud ning akong gugma sa imong anak. Gikan karong adlaw sa akong pagpamay, di na gyud ko mulingi pa og laing babae. Gawas lang sa imong anak. Maayo kon mauna. Ikaw, Vilma, unsay ikasulti mo? Mataling, mahal ko si Romel, ma. Mao nga gidawat kong iyang pagpamay. Siya lang ako higugmaon sa tibuok kong kinabuhi, ma. Oh, kana! Maunay gusto kong mabati ninyong duha. Ang katam-is sa inyong pagminahalay. Ha, okay. Lihukon ta dayon ang tanang papeli sa inyong kasal. Ako kayo din. Kasalig ito ako. Romel, itong hinahilam mo. Virgin pa ba ako? Inayon? Tuot. Oo, oo, day. Inayon na ako. Kini. Lagi ba? Kay! Mao ba, nak? Gisakitan ka sa unang gabi sa inyong kasal ni Romel? O, ma, pero kadiyot ramang nawa. Oh, dili day kaayo dako ang kang Romel. Ha? Kay nawa ramang kahadayon ang sakit. Sa imong paminaw, nak. Unsa ka daka ang iya, nak? Ang tibuok ko ang ora. Akong gitan-og maayo, murag gid ako 25 stabos mo. Uy, kagagibang kong bayain tao na anak, nak. Uy, kagamay gud ay gud anak gud. Ha? Lain-lain din nag-sizes? Oy, mao ba ma? Gamay ra day to. Napa day mas dako ato ma? Gamay ra da, uy. Pero love man kaha nimo siya. Ayaw na lang pangita og dako. Ang importante nga naghinigog maay mong duha og nagmahal ka sa imong bana. Unsa ma? May mamisita ni mo rong gabi eh? O nak, o ganahan ko aning tawhana kay dako kayong tao. Maminyo na gyud ko aning usab nak. Dugaya na ra ba na kung wa makatilaw og turjak, uy? Ah, nahala. Dugay naman sad nga namatay si Papa. Pagminyo ko sab. Kano sa ganito mo anhing laki ha? Karong gabi inak, moanhi si Fredo. Hi. Ikaw di anas ni Taling? Oh, ako. Ano? Kada kong tawaan, tawanan eh. Mao ni siya ang akong ipuli ni Papa ni mo, Day Vilma. Dako kaayo ni Day. Human mi mag-date atong usang adlaw. Manami og check-in. Oo. Lami pa kay sa mama ni mo, Day. Eh. Busok pa kayo, lawas. Pero... Iya kong gitutukan. Ang iyang tinutukan. Mura siya katorja ko na ako. Mao ba dong? Maglain tagpuyo? O day oy, maglain tagpuyo oy. Kay doon na may laki nga kapuyo sa mama nimo dinhi. Sa tan-aw ra ba nako anang Fredo? Pilit kay nagtinan-awan nimo. Basig matripingan ka ana. Bitaw dong ay. Pilit kay na siya tinan-awan nako. Unya ra ba nung usahay? Mag-brief ra na siya moagi sa akong atubangan ay. Oh, Nya ha? dura ba kay siya katubangan tong? Lo klaro kay dako ng iya dong ay. Mo ba? Uy, oy, oy, oy. Mag-brief siya. Mag-brief siya usahay nga moagi sa imong atubangan. Oh. Piskot ang tawara. Oy, oy, mubalhin tagpuyo ha. Mubalhin ka tagpuyo, Vilma. Unya, okay ra mo dinhi sa inyong gibalhinan nga bay, Vilma. Okay ra maoy. Ganahan sad ko dinhi kay maglihok-lihok ko nga sa magit sa mong kaugalingon ba. Ah, nahala. Mao man kahay gusto sa imong bana. Okay ra. Mingaw na niya ko nimo, Vilma. Kay dili naman ka makita. Ha? Ah, bueno, niami da ang pagkaon. Tana sa inyong kusina, mangaon na ta. Oh, sige ma. Timing sa gutom na ko. Muuna ko sa kusina ha. Ako ning habuaon ang dakong puso og inasal baboy og manok. Sige ma. Uy, Nay Fredo. Sige man ko kagtutok na ako. Wa ba ako magbra ha? Ah, bitaw, klaro man. Oh, Nipis ka industry mo gisulob. Takra kay imong duha ka bubos og panty. Lamiya ka nimong anaon David no? ha? Kuto-kuto mo siguro ng imo, maigo ka sa ako. Oh, ha? Kuto-kuto? Ndaoy. Kanindot ka anak ni Fredo no? Muanhin niya ko ni mo day ha. Kunwang imo bana. Ha? Hindi lang ko ni uy. Di ko gusto magkasa sa akong bana. Day. Mahal ako siya. Buutan Abi nimo siya. day, abi nimo kung makatilaw ka sa ako day. Mawa ang pagmahal nimo sa imong bana. Oh. Promise. Ha? Oh, Dali na mo sa lamisa, oy. Mangaon na ta. Tanan, oy. Tanan na. Mga una ko na ta. ikaw day Vilma. Ikaw ang gusto kong kanon. Ikaw. Ayaw yun padaas pagsigig, tintala ng puyo-puyo ni mama ni Muhabil, bakit tako ang sas Ginoo. May bana kagod. Nagampo bitaw ko tiyo, uy. Nga di ko mada. Gusto lagi ko na siyang muanhi sa bahay nga wa si Romel nga akong bana. Oh. Pero wa siya ko musukot, uy. Magsigir bag text niya. Manawag na ako. Unya nga nung dunam sa chain number ni mo, ha? Ako man gitagaan. Abida. Kaya man. Ako may istorya na to, ana. Siyabag siya. Sige siya padintal ni mong may bana ka naman. Unya iya pag yung kapuyong imong inahan. Ako pa ikaw isumbong ng mama ni mo. Kasi mama ni mo may mo badlo ka na niya. Do, ayaw lang, uy. Di ko gusto mag-away sila. Mubiyaon niya na si Fredo mama. Unsa naman lang. Mahal ra ba kay ni mama si ni Fredo? Maghikog pala sa mama kung biyaang ni Fredo. Bida gid ay. Ako'y magsisulti ang tuhanan niya. Pabuang-buang galing sa tubag na ako. Igo gid siya sa kungkumo. Tulibagbag yung naong na niya maigo siya sa kungkumo ba? Tiyo, uy. Eh na lang pakisultihi kun. Para way gupot. Total, muli kay man sa bitaw ko. Depende ra man gud na gud kung magpadako. Ana, sakto ng imo day. Basta ayaw gyud pada Vilma ha. Ayaw gyud taon bay ha. Dakong sa Dios ang pagbudhi sa imong bana. Timan Sige day, trabaho na ko ha. Amping dis bay ha. Sige dong. Amping sad sa imong paglakaw pa dong sa trabaho. I love you day. I love you too dong. Sige, arin ako. Bye. man ang kanunay nasa akong huna-huna. Mura kibati na ko nga. Gusto kong mutilaw sa iya, ha? Dami. Klain. Kilok man hinuning ako, ah. Ay, maligo ko, eh. Aron mabugnawan ning akong lawas. Humanagit ko kaligo. Nawa ng kainit nga akong bati. Ay, ada, limuot man. Ako bitang usa, magpantir ako ay. May nanuktok man. Ah, si Mama tingali. O di ba si Tiyo? Ablihan akong pultahan. Kadiyot lang, Nana. Kinsa bay? Oh, ikaw? Mayong adlaw, di ba? Oh, oy, hala. Noy, uy, ngano niya man ka, lakalain ni mo, Noy, uy, mom nang gisira, uy, nagpantira ra ba ko? Unya, wa pa jud ko'y bra. Lakalain ni mo, Noy, uy. Dugay na ko naibog ni mo, di. Ha? Dugay ka ni mo. Ay, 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 timba, timba, uy. Ay, saan po mo, ay, katilok, anong bungot niya? Bungot. Bungot pala. Please, man ko ni mo, Noy. Ang imong bubos na, didihon ko ni Bea. Looks mo bungot kami dapat sa kutsukan. Ah, sige pa na. Ay, kalami. Ang sige po kakamot. Ikaw mo. Muluhod ko. Muluhod ko. Ubuon na rin impan. Ubuon na rin. Uy. Kakiyot. Murang naglansonis. Kakamay. Kakiyot. Hubo na ko akong kasunis. Nagpalit ako. Kadako. May kap ako. Oh, o kanindot. Ang yuron, ani. Ignorante na kining dakuna. Daghan kinis amo, eh. Kining ako anak-anak ng taga-amo. Uy. Eh, pasundon ko ng mayon tayo. Pastarog-tarog. Dali. Pastarog-tarog. Sige ka diyan. Maapi. Ah! Nay! Ah! Kasakit! Ah! Ah! Agay! Ah! Nay, Pido! Ah! Ah! Nagasakit ko sa akong banaog sa akong inahan. Kinapastortsak man ko rin ni Fredo nga kalif-in ni Mama. Pero okay na. Ang importante nga, nagkatilaw kong sakit. Mao kato kasama ang kaagi ni Vilma dinhining tulumanon. What's the style? Nakatilaw og sakit e style. Kini mong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.